Ano ito mga tropa? Pirino, John, Buyet, Pastor, Rodi Carten. Grabe ka rin si Rudy, dugay na ako ni Kayla, pero wag mo ni tubo ba? Mga ganin na dugay kang progress. Yagal, tuhanan eh. Wag ako ka rin asin si Pastor. Nga tagahalan imong kupiton. Hindi ba, tutsar kayo mo ba? Layo na kayo mo sa kamaturan. Karaang Pastor, itambay, basit bulan bay. Mr. Lem, mga akiting tribal ba? Mau gali Sarge no, sugarol kasi pastor no. Eh, Mr. Lem, si Buyet. Ano naman Sarge? Bago rin nagawa sa prisuhan. Ha, sa may kaso Sarge? Ang kaso ane, Oh. nanunggap og malita nga tindera sa Minute Burger. Grabe po ka boyet eh, gihimo to ni mo boyet. Kanawang mo kay John John nila. Oh, bayar kayo no. Mo ni ang buhok sinaon ng tao. Napay doon na sa dala po yun. Posible na pa itlog ni dire. Morang T-Rex. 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 Perino. Kumo sa sisi. Okay ra gyapon. Eh, oyag gyapon mo. Yap gyapon mi, hangtod karon. Wow, love team. Nalisod sa dalan. Siguro kay milyon man ang utang. Kailangan dito nila mabayaran. Grabe, pero mga tanan ko perino kanu sa man gibayad imong ngipon. Nawayog day mo ba? Kamaayo ninyo no? Asa naman yung banday nila. Kingit ha 18 o klimwil kasing eh. Pagkakataon nga naman, swerte-swerte lang, Dara. Suko man ka perino. Pre. Ang kolektor ni Paploy na napod. Wala naman kung singlon dito la Paploy. Dili na po kumaningil sila ha. Sa man. Pabantay mo kay utangan ta na. Saan may mga nakautang na to diri ah? Halaambot ang ako baluan na. Basig kini kay mga pobre man. Sorry pagto ninyo. Wala utang. Taga Domingo ko na abuloy doy. Ako gusto sustentuhan ko sa akong amo. Ako ay nausulo sa Facebook oy. Kaming duwang pilino. Ibuti ka ni. Kini si Rode. Oh, Nakato ko nakautang ni pero gamay ra. gamay ra dili. Gamay ra Oh, na utang. natin to Gragod Rod. Oh, gamay ra ko utang ni. Bayari Rod. Bayari imong dako nga utang ba? Mubo ra mo to interes. Wala kay utang. As niya. Utang Richard. Basta ikaw. Sige, ikaw Ako ako. masangin dili ako lagi. Dili ikaw oy. Dali ang signal. Madali ang signal. Dali mo ni kusog. Boss! Boss, ako yung mga bangutana, boss. Sama na. Bangutana ko diriya ba nakapuyo si Lemuel Casing o Kenneth Haikten. Kailan mo? Kamu mo na yung makautang dahil. Kenneth? Oh, milyon nilang utang. Oh, klaro kayo, nadra signal o GPS na GPS. Nadra na yung mga cellphone, nakatrace online loan ni. Basig guba na imong GPS. Imposible kay wa kasaksak bandar. High-tech ni boss. Mangutana lang ko kung mubayad mo o dili. Bayari. Di na makaibayad. Uy, Ano man pili di mo giutang. 1,000 ra pero nabot og milyon. Grabe interes. Uy. Ano interes? Okay, ano na lang. Kung dili mo makabayad og diretso, pwede rin ninyo hulog-hulugan piso-piso kada adlaw. Arawan. Di mo bayad ana oy. Ay, dili mo mubayad, di kung gitagaan mo ka ng pabor. Dili. Piso-piso pila ka milyon. Di mo mubayad. Dili lagi. Boss, gusto mo mga kwarta na sigod? Gusto kayo. Kulata.